Susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Dakbayan sa Orketa Misamis Occidental, Mayong Adlaw. Ako si Joanne sa Rigumbanta Suda, alang sa Community Update. Sa tung headlines... Sa atong headlines, nakabot na sa Oroqueta City ang labaw sa 50% sa herd immunity target. Proposed new buildings, posibleng masugda na sunod tuig, matud pa ni Mayor Acosta. Mupalabay una ang Oroqueta City sa naandan nga Christmas lighting ceremony aron malikayan ang pagtulbong balik sa kaso sa COVID-19. Official and final candidate sa Oroqueta City gipagawas na sa COMELEC human sa gihatag nga lugway para sa substitution ni adtong Nobyembre 15, 2021. OFW sa Oroqueta City misalmot sa ika-10th year OFW and Family Summit 2021. Sa police report, usa ka negosyante sa Dakbayan sa Oroqueta naghupot og ihalas nga armas sikop sa kapulisan. Sa atong tuo na lang arunta madali, mutuo ka ba nga ang kinadak-ang baki, ginganlan o gulayat? Makita sa nasod sa Africa? Hatod kaninyo ni Clavel Salibay. Tuo na lang arunta madali. Ug sa atong word of the week, mabasa sa Proverbs chapter 17 verse 13, hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. Nakabot na sa Oroqueta City ang labaw 50% sa herd immunity target. Ania ang dugang detalye. Nadugangan na usab ang ihap sa nabakunahan ng mga Oroquitanhon gamit ang AstraZeneca sa pagpanguna sa lokal na pangagamhanan, ilabi na sa COVID-19 response team ug sa mga bakuna nga gikan sa COVAX facility sa Department of Health kon DOH National. Gusto makabot sa Dakbayan nga gidumala ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merck M. Acosta ang herd immunity. Mao nga misalmot sa A Dose of Hope Tripartite Agreement ang Oroqueta City ug usa sa 39 ka mga local government units sa nasud ang nakapalit sa kaugalingong bakuna nga mao ang AstraZeneca. Lakip ang siyudad sa Oroqueta uban sa mga pribadong sektor sa tibuok nasud gustong maangkon ang tinguha nga herd immunity karong Disyembre 10, 2021 ang target date nga makabot na gayod ang 70% nga nabakunahan kutay sa tinguha nga herd immunity. Karong adlawa, padayon nga gipahigayon ang pagpamakuna diin ubay-ubay ang nakitang mga Oroquitanon nga miaginon aron magpabakuna. Base sa giluwatan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merck M. Acosta, nga anaa na sa labaw sa 50% sa herd immunity target ang nakabot sa Dakbayan. Ubay-ubay na ang nabakunahan. Sa ato ang mga katauhan, no? So, parehas Oroqueta, if I am not... mistaken, mga 50% na ang vaccinated. Murag tong sa report na ko nga nabasa kagapon from City Health, no? 53% naaana nga figure. Kasi sabi yung tag 50%, no? So tunga na sa ato ang herd immunity target. Nakabuot na nato. Sa pagkabuot sa labaw sa 50% sa herd immunity, ang rason nga giluagan gamay ang restrictions, ilabi na nga ang Dakbayan nahilakip sa alert level 2 nga gipaubo sa Interagency Task Force kun IATF. Apan bisan pa niini panawagan sa mayor nga dili gihapon ang ayan magkumpiyansa tungod kay aduna pay posibilidad nga mobalik sa kaang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Magbantay ug magmatngon samtang padayon nga pagsunod sa mga health protocols, labaw na ang paglikay sa mga tapok-tapok o adunay closed contact sa katawhan. Pwede lang punta mo kumpiyansa, yes. No? Kaya murag kung namatikdan ako ang mga tao, murag lang nakabuhi sa hawla, no? Nang gawas na tanan, nagdunga na tanan, labi na karon ay announcement sa national nga dili na kahinanglan ang face shield, no? Karong November 17, magsugod na po ang pag-booster shot sa ato ang mga service providers, no? I mean, mga frontliners na to, no? So,
Magsunod-sunod ni. Magsunod-sunod ni. Kahinanglan, gid-gihapon na itong protektahan ng ato ang kaugalingon. Tiigit na mo kapiyansa gihapon. Gani ubay-ubay na sad ang naka-first dose sa mga kabataan nga nag-edad sa 12 anyos hangtod 17 anyos haom sa giplanong face-to-face nga klases sa DepEd. Proposed new buildings posibleng masugda na sunod tuig, matud pa ni Mayor Acosta. Dugang detalye ni Alan Bagyo. Luyo sa pandemya nga miguba sa ekonomiya sa nasod apan wala gihiklin ni Urukita City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang damgo sa dakbayan nga mahatagan sa katumanan. Gipakita o gipresentar sa City Engineering Office kung CEO led by City Engineer Fernan Marcial ang design sa proposed new halang-halang building nga giplanong ipa-implementar sunod tuig dool sa hapit na usab nga mahuman ang Bayfront Arena sa Urukita City nga atua na himutang sa Barangay Poblasyon 1 sa Naasoy nga dakbayan. Nakita sa design nga usa ka food court type para mas limpyo og hamugaway alang sa mga gustong musulod og bukaon. Dako kayo kini nga improvement kumpara sa kasamtangang halang-halang area karon. Samtang base sa Facebook post usab ni Urukita City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, ipakita usab ang proposed new executive building nga ipahimutang sa poolside nga anaa sa town center. Dinhi ipahilo na ang office of the city mayor og uban pa mga buhatan nga sakop sa ehekutibo sa lokal nga pangagamhanan. Gustong himuon ang town center isip bagong government center sa dakbayan. Diin ang tanang mga buhatan sa gobyernong lokal ipahilo na aron mausa na lang unya ang mga katuyuan o transaksyon sa katawhan og dili na magbalhin-balhin pa. Kahinumduman nga gisugdan ng pag-renovate ang mall area human naggahin og pundo ang LGU aron maoy balhinan sa uban pang mga buhatan nga anaa pa karon sa Old City Hall building. Mao kini ang phase 1 sa plano og kun ugaling mapahiluna na ang tanang buhatan sa town center pagasugdan na pag-implementar ang maong proyekto nga mao sa bag-ong executive building. Ang proposed executive building mao kini ang pinakataas nga building sa tibuok dakbayan. Alang sa Community Update, Alan Bagit. Mupalabay pa una ang Urukita City sa naandan nga Christmas lighting ceremony aron malikay ang pagtulbong balik sa kaso sa COVID-19. Dugang detalye ni Alma Sarigumba. Wala nagplano ang syudad para sa Christmas lighting ceremony nga naandan nga himuon matag tuig para sa kasaulogan sa Kapaskuhan nga ipahigayon sa City Plaza aron malikayan ang pagbalik tulbong sa kaso sa COVID-19 susama sa nahitabo ni adtong nakalabay nga Disyembre 2020 o gisugdan na usab ang pag-repair sa phase 1 sa City Plaza. Cautious lang gyapon ko murag wala kaya na nagsugod man ang phase 1 sa pag repair sa ato ang plaza. So paguba na gilikayan lang yung gihapon ako maski na ipagpugot under alert level 2 nga magawas ang mga tao, gilikayan lang gihapon na to knowing sa nahitabo na to last December, yeah. No, so mas may hindi ito magkumpiyansa, no? Total under level alert level 2 kung magpadayon lang ang sistema, dili mo taas ang ato ang kaso. Alert level 2 gihapon ta until December, hopefully atong iampo na sa Ginoo. So ang mahitabo ana is maka freely move ta, no? Maka move ta freely sa siyudad. Ang ako maski wala kay tay dekorasyon, wala kay tay activity, at least makalihok ang atong mga tao, ang ekonomiya, mubalik o pagbaskog. Kinahanglan gihapon hulaton ang pagtugot sa Interagency Task Force kun IETF sa mga giplanong pagpahigayon o Christmas party tungod kay matagduha ka semana. Aduna may mga pag-usab sa mga restrictions, ilabi na nga mapadayon ang pagpunhod sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Kay ang gilantaw sa IETF, mauman ang pagtapok-tapok. Apan matod pa sa mayor, nga dili usab mabasol ang katawhan tungod kay magduha
na katuig nga walay pagtapok-tapok og napaubos na ang alert level 2 sa Region 10 og nahilakip mismo ang Dakbayan. Hinungdan nga nakita ang pagkahinangop sa paggawas-gawas og pagpangaon sa mga restaurant. Gumikan giluwagan na gamay ang mga restriction bisan papadayon ang pagsunod sa health protocol. Tanan mga kananan, murag ng gawas tanan, mga batanon, mga hamtong, no? Nang gawas tungod sa bag-o nila nakaplagan nga ingnon natog kagawasan, no? Anang bahina. So, mo nang importante magpabakuna lang gyud yapon para maprotektahan ta. Samtang gisaysay usab sa mayor nga tungod sa gisugdan na ang pagrehabilitate sa plaza sa Oroquita, usa sa rason nga dili una magbutang og Christmas decoration o lighting. Apan pwede usab nga magbato na lamang og home for Christmas activities aron mapadayon nga makalikay sa COVID-19 virus ilabi na sa social distancing nga mahitabo. Stay home for Christmas og mas maayo nga exclusive una ang Kapaskuhan sa kadag pamilya ilabi na nga pagabuksa na ang ekonomiya. Alang sa community update, Alma Sarigumba. Official and final candidate sa Oroquita City gipagawas na sa COMELEC human sa gihatag nga lugway para sa substitution ni adtong Nobyembre 15, 2021. Ania ang dugang detalye. Human sa gikatakda nga katapusang adlaw ni adtong Nobyembre 15, 2021 nga gitagana sa Commission on Election alang sa substitution, tumala usab sa Fair Election Act ug sa Omnibus Election Code para sa umabot nga safe, accurate fair election 2022 sa Mayo 9, 2022. Aduna nay opisyal nga listahan sa mga mikandidato ang gipahibalo sa City COMELEC Registrar sa Dakbayan sa Oroquita pinaagi kang Attorney Ruel Validor. Nasayran nga dunay duha sa pagka-mayor ang magpapili, duha ang mikandidato pagka-vice-mayor og napulog pito ka mga city councilors sa umaabot ng Mayo 9, 2022. Sa maong listahan, mga partido politika ang gibasihan nga silang tanan kwalipikado nga mulunsad human mipakita usab sa ilang mga certificate of nomination and acceptance kon kona gikan sa ilang napili o gisandigan nga mga political party, regional party. Apil na niini ang mulunsad nga independente nga mga kandidato dinhi sa siyudad sa Oroquita. Mao kini ang mga official candidates as of November 15, 2021 para sa local election sa umaabot ng Mayo 9, 2022. Nga naglangkob pagka-mayor, mao sila re-electionist Lemuel Merrick Amananggit Acosta sa Bando Nacionalista Party, Asenso Pinoy, og si Aurelio Gaga Makigangay Jr. sa National Unity Party kon NUP. Pagka City Vice Mayor, mao sila Aurora Virginia Gigi Magosara Almonte sa Nacionalista Party, Asenso Pinoy, og si Charity Inerio Rivera sa Bando National Unity Party kon NUP. Samtang sa mga magpapili ng mga City Councilors, mao sila re-electionist Jewel Aklaw, re-electionist Jikjik Ambuang, re-electionist Isaias June Claros Jr., re-electionist Dr. Arthur Inanoria, re-electionist Sol Jude Gamalinda, re-electionist Vincent Guantiro, re-electionist Jusibel Maghinay, re-electionist Aileen Taladua, re-electionist Noel Undag o Jewel Fernandez sa Bandong Nacionalista Party, Asenso Pinoy. Samtang sa laing mga partido o independente, milunsad pagka City Councilor, mao sila Jesse Licentino Bourbon, Melvin Micolob, Leonardo Rodrigo o John Paul Dumaog de la Peña sa Bando sa National Unity Party kun NUP. Samtang sa mga independente, mao sila Napoleon Uy Niri o si Dr. Rizaan Paul Geras Mangkaw o ang nag-inusarang si Joseph Magdalan Agustinis sa Bando Partido para sa Demokratikong Reforma kon PPDR. OFW sa Oroquita City misalmot sa ika-10th year OFW and Family Summit 2021. Dugang detalye ni Rulix Antasuda. 20 ka mga overseas Filipino worker kon OFW
o ang pamilya sa OFW sa Orquita City ang initial nga gihugpong sa buhatan sa Public Employment and Services Office kon PISO nga gipanguluhan sa PISO manager nga si Mark Artigas aron mosalmot sa ika-10th year OFW and Family Summit 2021 November 19, 2021 nagsugod sa may alas 9 ang takna sa buntag via Zoom sa Bilyar Sipag Facebook page. Uno dala sa tema nga masiglang kabuhayan sa bagong panahon. Kutay sa programa sa Social Institute for Poverty Alleviation and Governance pinagi sa Bilyar Sipag. Now, we are on our 10th year sa OFW and Family Summit 2021. Kumbaga this year. Why OFW and Family? Kay katukuban nga OFW and Family na adre, pwede po na ilang pamilya. So, on anak mo mo register online. Or, the OFW themselves. So, it's either pas mo nga nag-abroad, basta nato yung passport nga naitatakot yung visa, inap na, whether na-expire na siya, wala problema, whether nipalik po, wala, basta na, nag-inapon sa inyong record. Kalipay o gipasalamatan kini ni Obet Villacura, ang staff sa Bilyar Foundation na makasalmot ang Orquita City sa unang higayon. Apan giklaro ni Villacura na welcome ang tanan ng mga OFW kung naa o pamilya sa OFW na muparehistro. Kinahanglan na muparehistro aron mamahimong official registrants para sa attendance o mukalipay sa himuong raffle draw diin balay nga gikan sa Camellia Homes ang grand prize o uban pang mga papremyo lakip na ang mga pangkabuhayan buhayang showcase nga gibanaban ng mukabat sa usa ka gatos ka klase sa papremyo. Mas importante makapag-register online kay mo to siya proof na to for our attendance. And at the same time maging official registrants na mag-qualify ta, hopefully we play mayor nga naay makadaog diri og 2.7 million worth na Lisandra Grand Prize House. So kung kaloyan ta diri nay mudaog na to, at siya din mamikira mo mong roketa. Sorry. Gipaabot usab ni Villacura nga adunay nga dugay na kinigibuhat sa pamilyang Bilyar. Panwala usab gipalabay ni Villacura ang kahigayunan nga nagpahibalo sa paglansad ni Mark Bilyar sa Senado. Samtang gipasabot usab ni Orquita City Mayor Lemuel Merrick Acosta ang tumong sa pamilyang Bilyar sa pag-organize sa OFW aron mahatagan og pasidungog ang mga makonsidera nga hero. Sama sa mga OFW tungod kay dako kaayo og ikatampo ang mga OFW sa ekonomiya sa nasod. Kung makakita ta o tingnan na ito nakaspila o mayo tungod na sa mga OFWs. So, tumong tinguha ni Senator Manny, Senator Cynthia o ni Sec. Mark na ato ni hatagan o mahinungod. Kay pusahay, magsigigingan ang gobyerno bago ang bayanin. Pero, wa gani sa airport palandaan katuwa pala presidente si Duterte lisod kayo OFWs haras-harason ka karon OFWs na to under the leadership of President Duterte VIP passport processing sa immigration special line sila di ba mo na ni karon. So sila po Ma'am Cynthia nagpadayon ni kung wala'y pandemya, magtapos sa Manila, bibo kayo. Kung yung pamilya na ay artista, na ay mga seminars, livelihood, na ay powerful. Commitment na nila ma'am, o ni Sec. Mark, o ni Senator Manny. Dugay na kini gibuhat sa pamilyang Bilyar aduna may eleksyon o wala tungod kay gustong ipabati sa pamilyang Bilyar nga naa sila naa ang gobyerno sa mga OFW. Kutay niini gusto usab nga i-organize ang mga OFW sa Orquita ug sa maong paghugpong kanila tudluan usab sila sa mga pamaagi unsaon pagplaster sa kwarta sa usa ka OFW aron kun dili na sila mulangyaw aduna na sila iunyay makuhaan sa ilang panginabuhian. Tudluan ta og mga financial management, makatabang ang Bilyar Sipag Foundation. Kung naay gusto mo ato agribusiness, naabot tayo mga technology,
So, doon ang tanan. Doon na tayo, sa tayo, doon na tayo OFW na mahilig into agriculture, into farming, into the sector. Mag-assist me. Okay. 1-14 ni ma'am. Kailangan nyo ng vegetable sales. Oh. 1-14 ni ma'am. Kaya si ma'am pa, mas yun sa taga-dato, kung may mananong, patay ka. Bahalang bilyonaryo ko na sila. Kung matunay mananong na farmers, why mo protect na sa farmers? Patay ka na lang. No? So, mali siya ang purpose. So ang tanan ng mga OFW o pamilyas sa OFW nag-awhag na magparehistro na o bisitahi ang Huwatan sa Piso sa Oroquita City nga anaan himutang sa Room 17 o 18 nga anaan himutang sa Room 17 o 18 Office of the City Mayor Town Center, Oroquita City. Kami ang mga OFW! Higyan sa sabayan sa Oroquita! Misalis Occidental! Region 10! Alang sa community update, Rolex Enriquez Antasola. Sa police report, usa ka negosyante sa Dakbayan sa Oroquita nga naghupot sa ihalas nga armas sikop sa kapulisan. Dugang detalye ni Edel Anthony Pasyolan. Positibo nga nakuhaan sa ihalas nga armas ang usa ka negosyante sa Dakbayan sa Oroquita. Bitbit ang usa ka search warrant number 25-2021 issued by Honorable Nora B. Montejo, Executive Judge, RTC, 10th Judicial Region, Oroquita City, Misamis Occidental for violation of Republic Act 10591 dated November 15, 2021. Human gikasa ang usa ka joint operasyon nga gipangunahan sa CIDG Misamis Occidental, Oroquita CPS, Maritime Police Present Oroquita City 1002 RMFB 10 o 1st PMC Misamis Occidental ni atong nakalabay nga November 15, 2021 sa may alas 9.40 sa kagabihon. Kapinkunkulang ang suspechado na ila sa pangalan nga si Candelario Maglangit Way Mangubat, lalaki, 56 anyos, minyo, negosyante o residente sa Purok 2, Barangay Mubod, Oroquita City, Misamis Occidental. Saksi usab sa maong operasyon ang duha ka barangay kagawad sa Barangay Mubod, Oroquita City, sila si Barangay Kagawad Noel T. Lumasag o Barangay Kagawad Lindo Y. Kalisagan sa maong operasyon. Diin ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa panimalay sa suspechado, usa ka kaliber 45 pistol Caspian with serial number 812544, duha ka steel magazine for caliber 45, 13 pieces nga buhing bala sa caliber 45 o usa ka black sling bag, airfit. Sa katapusan, ang nasikop nga suspek uban sa mga nakuha nga mga ebidensya ang dala sa CIDG Misamis Occidental PFU Office para sa proper documentation. Alang sa community update, Edel Anthony Pasyolan. Sa atong tuo na lang aron ta madali, mutuo ka ba nga ang pinakadakong baki nginganlan og gulayat makita sa nasod sa Africa? Hatod kaninyo ni Clavel Salibay. Tuo na lang aron ta madali. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay. Nasayod ba mo nga ang kinadakaang baki sa kalibutan na ila sa pangalang Gulayat Bullfrog or Giant Slippery Frog mao ang pinakadako o buhi nga baki sa tibuok kalibutan nga makita sa nasod sa Africa sa kasadpang bahin sa Tropico, Cameroon and Equatorial Guinea. Motubo kini hangtod sa 32 cm ang gitas-on og motimbang sa 3.25 kilos mukaon ang gulayat frog og tanga. Mga insekto, ulod, gagmay nga ilaga o gagmay nga langgam. Malungtad ang gulayat frog sa 15 katuig hangtod sa 21 katuig. Ingon ana ang gitas-on sa kinabuhi sa gulayat frog. Lisod tuhoan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali, Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay. Ug sa atong word of the week mabasa sa Proverbs chapter 17 verse 13. Hatod kaninyo ni Alma Sarigumba. Proverbs chapter 17 verse 13. Bisan kinsa nga nagabalos og daotan sa maayo, ang daotan dili mopahawa sa iyang balay.
ang gusto sa Ginoo sukwahi sa gusto sa tawo. Kung ikaw gitamakan sa imong katungod, ang tambag sa imong isig katawo mao ang pagpanimalos. Apan kini nga pulong sa panultihon naghatag og leksyon kanato. Una, kinahanglan nimo gantihan og pagkamaayo ang nagratar kanimo og maayo. Gipasidunggan o gigantihan ba nimo ang ilang pagkamaayo sa imong kinabuhi? Ikaduha, balusi og pagkamaayo kadtong nagtamay kanimo. Ayaw huna-huna ang personal nga pagpanimalos ug kanunay hinumdumi nga sala ang pagpanimalos. Ingon nga mga Kristohanon, atong buntugon ang daotan pinaagi sa maayo. Kinahanglan kita mahigugma sa atong mga kaaway, higugmaon ang mga tao bisan kadtong lisod hatagan sa paghigugma, kay mauman kini ang makapahimuot sa atong Dios. Alang sa Community Update Word of the Week, Alma Sarigumba. Mao kato ang naglangkob sa Community Update. Sa ngalan, sa Kinatibuk ang Puwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne Sarigumba Antasuda. Mingon kaninyo put God first in everything you do. Ascenso, Oroqueta. Ascenso, Distrito 1. Ascenso, Misamis Occidental.